Sa sunod-sunod nga pagbasa sa Ebanghelyo, bilang sa pagbasa gikan sa buhat sa mga apostoles, mga tag-adlaw atong maninaw, usabtan nato nga dunay koneksyon. Ang Ginoo gusto niya establish ang koneksyon nato, ang friendship. Kung wala siya, wala tayong mahimo. Sa ingon niya nga ako ang pan sa kinabuhi. Ang mukaon sa kuno binom sa ludi na butomon dili na uhawon. So ang koneksyon. Apart from me, there is nothing. So, marang koneksyon nato niya dili sa atong Ebanghelyo. Kanang ingon siya, kung lutoson ka mo nila, ako sa pangilang gilutos. Rumdum ka sa chapter 9 of the Acts of the Apostles, ingon niya, Saulo is on the road to Damascus. Ingon, ang tingkod na kanayon, Saulo, nganong gilutos mo ako? Wa man gilutos si Jesus, ang gilutos ni Saulo ang simbahan nga gibugna ni Jesus. Wala nga koneksyon niya ang paglutos ng simbahan samara sa paglutos kang Jesus na mo oy pundador sa mga simbahan. Kanya kini nga magbasa kinahanglan og pamalandong. Sa ambo na ako pamalandong. Daghang ko'y buhat gabi, kag magbisa sa minatay, unya daghang pay gibuhat, ang lansa, unsa pay gibuhat, ang laba. Karong buntaga sa pagbagting, ablihan ako sa pagbasa. Malando ko unsa man ang kahulugan niini para nako. Usahan ako nga ingon ta palatabol sa kanang hunahuna sa tao nga ingon pa ang wali pagbasa gikan sa Biblia o usaon nimo kini mong pagbasa word of God nga may relate kadto sa tao. Una, dunay gospel, doon sa atong kagaling gospel. Ang atong kinabuhi usa ka Ebanghelyo. Usaon ang pag-relate naton ini sa pulong sa Ginoo. Malandong yon ko. Saan ako pag-relate ani? Kanang one time makanumdong isugo sa akong amahan. Kanang dong kuha ni nga butang dito na ako ipakuha. Kuha ito na akong balay, ako katuon sa pamilya, pero yung mga amahan ako nga kuhaan yung utang, kaya doon ako gibilin dito. So pagkato na ako na, kanang, sir, ipakuha ko ni Papa ang kining butang. Iputos na sa sunod sa parang gate. Kang kinsa man kang anak. Yung ko nga anak ko ni Ignacio, senior. Ikaw rin anak ni Kano, sige, anak. At one time sab, isugo ko nga, ingon niya, pangutang dito sa tindahan. Sa ano ko, di ko kaila sa tindira, tag-iya sa tindahan, ingon siya nga, bring my name. Salain kayo sab, makingon kita nga, kanabang pag-establish unsa man ang koneksyon nako ug sa akong amahan. Makita ba nila sa tao ang kinaiya sa amahan, sa akong amahan, the biological father. Ingon sila nga sa tanan mga anak ni Biroy. Ingon sila, ikaw rin miliwat. Unsa nga liwat? Sa naong, dili. Ay taas-taas ng ilong. Ako niliwat ko sa nanay. Niliwat ka sa iyang kinaiya. Kaya kadto magyatagon man to. Hindi ako nga sa pag-abot sa panahon nga kami naglisod, wala na siya sa trabaho as a supervisor sa laging company. Kanya, siyempre na ang taas kahuaw dito sa agusan. Kanya, daghamay mo tabang kaniya. Bisag wala na siya, dagay minumdum ka katong imong amahan, buutang kayo to katong amahan, di ko kaso sa trabaho kung wala to. Sa ito pa, sa ikaw na magyatagon sa generous, niliwat ka sa iyong amahan, sa inyong managsuon, sa na-establish nga kanabang relasyon tali sa amahan o kanako. In other words, unsab na kita, kung kita connected ngadto sa Ginoo, kanunay kita ngamingon ang mga tao nga Kristiyano o Diyos nung gid ka.
Di lang hinimbahon kundi mingon nga kanabang maayo ka sama sa imong gituhan. Kay mo na mga Kristyano kinahanglan nga muliwat sila sa ilang master. Ingon walay ulipon nga labaw sa iyang agalog kung gilutos ako nila ang kamo nila gilutos ako nila. You are from this world. Di kang kamo sa kalibutan, nagpuyo kamo sa kalibutan, pero gipili ko lang kamo gikan ning kalibutan na. Ug dili lang kamo iya sa kalibutan. Sa ato pa usa ka Kristiyano nga kanang nabag-o nakabig kadto sa pagka magtotoo dinag sa bunyag na imong Kristiyano ug sunod sa kinabuhi ni Kristo nga kanabang ingon nato kinahanglan nga ang atong buhat mo reflect sa pagka-anak ni si Kristo, anak sa Dios, ang tinuod nga anak sa Dios nga kita adopted children nga mahimo sa kita hinahinay nga muliwat kita sa atong Ginoo. Unsay atong liwatan ang kinabuhi ni Kristo kay mo siya ang pinadayag samahan. Mubihib kita like children of God. Kay kusupay kita, wa kay kamuliwat sa imong gituuhan. Mo sa magali ang paglambigit kanunay ang pagsimba, kanunay pag-ampo, muna ang koneksyon nato sa Ginoo, lawas tanan ang social dimension sa atong pagtuo. Nga mao ang relasyon nato ngadto sa atong isig katao, ang pagtabang, pagkamaluyon. Kung ikaw Kristiyano, mapasayloon ka, maluyon ka. So manang makita man sa buhat. Kining tawhana buotan man ni buotan man kuno pero makita man sa buhat. Ang buhat mo approve sa atong status.